ngayon, mamarigong kami sa Sorsogon River. Okay, ano? May checkpoint. May HPG. Ari na kami sa Sorsogon. Actually guys, nalagyan. Maaga sa kalubian. May mga prutas. Malagay, maati guys. Maati. Guys, ali na sa salog. Damo tao nagtitigap sa. Mana? Holo ko. Husay. Adi ngayon si Kuan. Mana Bianca. Aray. Uy, my God. Hiburo nga ni kami. Di kami sa Encantaria. Oh my God. Mana kalagay. Ipatiles ini. Guys, adi si Mana Bianca. Yid. Paghayanay. Hi. Labakit. Laba. Mananano yung masisiring. Kumusta na ang Kuan? Yes. At nga, naman nga ni. Okay na? Ang problem abakas ka. Guys, ang damo dahon. Kaya diri baha. Ursula nyo, nagkapaw-kapaw. Uli na kami guys. Kaya mahagpot kayo. Ayaw, good din. Matulog mo. Nagag. Ako lalay niya. Santol mo akit. Oh, bulo. Aw na, santol ba ito? Guys, di pa mo sarakyan. Wadi nga yan namong pick up. Sakay na kayo sa pick up. Lot.
Ari na kami guys sa Lambaw.